Ana sa gatusan ka mga atsuete seedling ang gipananom daplin sa kalsada sa Samal Island. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Dungan nga nananom ang mga empleyado sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ug mga stakeholder daplin sa kalsada sa barangay Mambago A sa Samal Island Biyernes sa buntag. Kinialang sa ilang tree planting activity nga parte sa mga aktibidad sa 26th founding anniversary sa Samal Island. Kapin 250 ka atsuete seedlings ang ipananom daplin sa kalsada sa maong lugar nga dunay gilayon nga 1.5 kilometers. Matod sa senro, importante ang maong tanom sa mga Samalenyo tungod sa kini sa mga lokal nga tanom sa isla sukad pa kaniadto. The very best way to plant trees is 20 years ago. So that is the best way. And the second best way to plant a tree is today. So that's what we are doing now. Sumala pa sa senro, makahatag usab kini og aesthetic amenities tungod ang atsuete, matawag usab nga ornamental plant. Apan labaw sa tanan, makatabang matud pa kini aron mapakgang ang epekto sa climate change. Ever since nga ginagamit ni sa ato ang mga lokal nga mga Samalenyo, sa ako nang gikaingon sa pangluto and some medicinal. So ginahampol kini kung naay mga piang. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.